Ay ngano di mahalin og adlaw di ay. Di na Di mahalin og adlaw ng letter B. Di mahalin man na. Mahalin gali. Eh, siya O adlaw kay nagibaligya, dili na sa gabi. Galing ka na atong miagi. Itong lakaw mo sawa. Pataka ang mga Tibor. Bayi laki. Bye. Ginastos na ba kay bayi na po. Parte sa lawas. Pwede. Kuko, Dili, tiil, dili, tuhod, dili, baga, dili, tutoy. Dili. Dili, bro. Sige na kang dili. Matag mini, mini. Nalisod pud og Dili na ka ka-challenge. Sige na kang dili. Sige na kang dili. Lisod pug moingon kog o nga dili mao. Nasas. Part of the body raman ka na. Di pa yung si dili, dili, dili. Ay, ya lang agin mo. Apili na ilanom. Bibi ko. Daram nalita. Kay, aso ka na mong challenge mo palo-palo. Makaon. Ali, Ang mukaon na bayig laki. ali ba? Ali, Ayan. Ali ba? Asa ba? Ali ba? Duol ba? Agay. Yawa ang buwanga ka. Sige na binastos. Sige na binastos. Di lagi na bastos, Tibor. Ilalan eh. Bloy, magbinastos ka ni Bloy. Oklo makaon. Makaon lagi. Tutoy lagi na, tutoy. Balik na punta, balik-balik. Makaon din ang tutoy di ay. Usa na imong kitkiton, di na makaon. Kitkiton na nimo. Ana na Bloy oh. Anang tutoy, Bloy? Ana on ba, Bloy? Supon ra man na sa bata, god. Supsupon sa bata. Kana kay makaon man. Abid biron. Sa bata supsupon. Di ba kanang tutoy supsupon na sa bata? Di dili na kito di na makitkit. Buang ka, unsa man nang tutoy? Di na supsupon sa bata. O supsupon nga sa bata. Oh, di na Dili tutoy supsupon na, Bloy. Mini mini ka. Unsa man Dili day? tutoy, dili tutoy. Unsa man day supsupon na? Dili. Atngal buang. Dili. Ah, siste. Nunay bali mo? Wala. Wala gihapon. Sinaw gyud, sinaw. Oh. Ginahimo na. Ay, awa ka. Nana sa merkado. Nalagi sa merkado lagi. Oh, Haplas lagi. Dili, Haplas na. dili, I haplas na. Dili lagi. Haplas lagi kay Makaon ay haplas Ay, na sus, makaon. buang ka, paminaw. Makaon. Makaon lagi gyapon haplas kay uman tilan paminaw, Bloy. Bugo ay kay mo ang bugo. Kanang haplas, boy. Bloy. Aron ka masayod kanang haplas. Ihaplas na. Samot na kanang hugot at ayo. Gamitan na siya. Haplas. Haplas para madanlog na siya buwang. Makaon makana. Makaon. Part of the body makaon. Usahay na siya sa body. Ah, unggo na. Ungo na imong kabuang. Ungo na ungo. Oh, di lagi. Otro. Isko to kalisod to ng animal na eh. Nagsugod sa letter B. So, sulit TV bilang na, boy. Na dili ginoon. Silingan na na. Bulog, bulog. Dili. Tas bulog lagi. Taka ano na bulog mo na. Silingan man ka sa letter B. Dili na mo. Ingon man ka, duldulan na sa letter B. Duldulan na sa gihinganlan ka. Makaon na mo na bulog. Ano yung man ka og ingon kog letter B. Ingon man ka duldul na. Oh, Makaon sa ba na? Makaon na sa lapit mo na. Sa lapit mo nag Super Crush dia. Dili gali mo kay makaon. Wala challenge po kang mamampoy ayo eh. Way ayo. Part of the body daw nya makaon na sa merkado. Naa sa merkado. Ang ibalik yang unod sa bayan sa merkado. Naa lagi. Makakita na Naa lagi na sa merkado. Siya, sa taong na. Aso. Agay, agay. Bakya, Dili. ikaduhang litra. Ay, Bilat lagi, buwang. Bilat taka man taong kag bilat. Klaro na na. Di mo guna mao. Atay po na trabuang. Taka man taong kag bilat, Tibor oy. Binastos. Bastos kina klaro do. Bastos imong kabuang. Liter B, liter B. Din ay. Ah. Ngano na bilat man na? B. Panguya na po ko na mga yuglo. Il. Panguya po ko di ba takan kay may bill. Adili. Oh, ngayon na po. Panguya po ko to. E. Ismog T. O di. Taka man taon ka eh. Tatas imong kamay. Ikaw. Challenge challenge putong. Tarong ako na dia. Makaon din ang kuan eh. Makaon ba, makaon. Makaon lagi. Oh, ginabaligya na sa merkado. Duol balik eh. Paluon ta kang buanga ka. Ginabaligya na Ginabaligya sa sa merkado. Part of the body sa bahay. Gibaligya sa merkado. Oh, Nabilat baligya sa merkado. Mo gani na akong giingon nimo na inana sa merkado baligya. Ang ano may mga part of the body nga baligya man ka sa merkado. Uy, Tibor klo na sa Tibor klo. Klo lagi, klo. Napay klo layo sa tinuod. Unsa man imong klo layo sa tinuod ng mauhon oy. Mao lagi na. Sige, padayon. Part of the body. Oh, Oh. Dayon gibaligya sa merkado. oh. Oh, asa may gibaligya sa merkado daghan ang surusuroy diyang mga magabiing dagko. Malalisyon po na maligya ng atay, di na maligya ginang liter B. Di na mahalin og gabi eh, buntag adlaw na mahalin, adlaw na tibor. Kay ngano di mahalin og adlaw di ay. Di na Di mahalin og adlaw ng liter B. Mahalin man na. Mahalin gali. Eh, siya- O adlaw gay nagibaligya, dili na sa gabi. Gabi. Ka na atong miagi. Tumlakaw mo sawa. Pataka ang mga tibor. Dos. Di lagi na mao. Di ay. Oh, Bilbil. Dili. Otro. N. Otro, otro. Punig sa. Bin. Bin. G. Abing ka lagi. Bastos. Bastos. Ah, klaro anong buang-buang. Oh, ingkab, unsay mo ah?